maanaa kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Miduol si Pedro kang Hesus ug nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katawo ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Si Hesus mitubag, dili kay makapitura, kung dili kapituan kapito. Kaya ang gingharian sa langit sama man sa usa ka hari nga nakigusay sa mga utang sa iyang sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya pagkusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniya milyon. Ug tungod kay wala man siya igong ikabayan sa iyang utang, disugo ang agalon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon. Lakip ang iyang asawa ug mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Tungod diini, miluhod ang sulugoon at tubangan sa galon ug nagpakiluoy nga nagingon, Sir, ayaw taon ko kapikiha, mubayad raon niya ako. Naluoy kaniya ang agalon, gipapas na lang ang iyang utang o gipapalakaw. Milakaw ang tao o gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniya pipila lamang ka pisos. Gilabni niya o gituog ang ugiingnan, bayran ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon, biluhod, nagpakiluoy nga nagingon, ayaw taon ko kapikiha, ibubayad rabi taon niya ako. Apan wala sa musugot, hinunua, gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila mag-ayo. Nang isugilo nila ang tanan ngadto sa agalon. Gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan, gipapas ko ang tanan mong utang kaya nagpakiluoy ka man. Angay kauntang maluoy sa imong isig kaingon, ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon o gisalutan hangtod nga makabayad siya ang utang. O gitapos ni Hesus ang pasumbingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana, ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit, kung dili kamo mapasaylo sa inyong isig katawo sa kinasing-kasing gayon. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. Good morning. Karon Domingguha, ando na kita mga pamalandong, no? Unang-una, kabahin kinig utang, no? Utang. Doon ay ginaingon sa pinulungan sa mga panultihon, ang utang kinahanglan gyud bayaran. Sa tinagalog pa, ang mga utang ay dapat bayaran. So, makapangutana kita, nganong doon na may mga tao nga di gyud makabayad sa ilang utang? Doon ay duha ka rason ni ana. It could be unintentional, no? Nga mubayad gyud unta, pero tungod sa mga rason, dili na lang kabayad. Panalitan, nagdaot, saon man nato pagbayad. Naalkansi ang negosyo, saon man nato pagbayad. Nataktak sa trabaho, saon man nato pagbayad. Walay maayong ubat abot ang uma, nagbagyo, saon man nato pagbayad. Kining maong klase sa pagkautang, mao kini ang giingon sa atong ebanghelyo nga angay rang tagaan og lugway sa pagbayad, or maybe wal tango na lang kay do na may mga circumstantial reasons ngano nga dili siya istriktohon, no? Pasayloon na lang. Pero doon na po yung uban nga mga sala nga intentional gyud. Kini bang itawag nato sa in English og intentional nga commit kana batang paghimo sa sala. Kana bitang pagkautang ba. Doon na uban nga mangutang nya dili gyud makabayad tungod kay di gyud gadahang mobayad. Ani ana, no? Musaad nga mobayad pero pag abot sa igbalayad mura nag-usikan, no? Munay gitawag nato og kanang intentional nga wala pagbayad. Of course, muna sa mga sala, muna siyang mga klase sa utang nga di gyud angay pasayloon. Ngano man, intention man gyud niyang di siya mobayad because of so many reasons. Dili siya angay pasayloon tungod sa iyahang gipakitang kinaiya. Unang-una, nisaan siya nga mobayad siya, wala siya mobayad. Kung sa may klase sa tao, baka akon, angay ipapriso. Number 2,
wala magtanaw sa kalisod sa uban. Doon ay mga tindahan nga gitawag og sari-sari store, pero nahimong sira-sira store. Nga naman, tungod sa mga utangan nga wala mobayad, wala nagtanaw sa kalisod sa uban. Muna sila'y angay ipapriso. No, klaro ba? O kining mga nakautang mapahitason, no? Doon ay maingon nga walay na prisog utang. Diyos, walay na prisog utang. Pero daghang na nga impirno tungod sa utang. So, klaro ba? So there are two mga rason ngano ang mga tao dili makabayad. Doon ay gitawag na to unintentional, no? Sabto na lang na nato tungod kay hindi man gyud makabayad. Pero doon na po yung uban nga intentional nga dili gyud ang sabton kay basin unya kung mamoy mudanag mo padayon siya sa iyang daotang kinaiya. Unsa ganitong kinaiyahan? Number 1, bakakon. Number 2, mapahitason. Number 3, wala magtanaw sa kaayuhan sa uban. Klaro? Sabtan ko. And of course, there are so many ways nga kining nakautang ta. There are so many ways. Dili lang tungod sa kwarta. Usahay nakautang ta tungod sa gitawag na to og kana bitaw kanang kapabayaan or abandonment. Nakautang ta ni ana. Sample, nagdaot ang inyong ginikanan. Kinsa man ang obligasyon pagpatambal ana, gatiman. Kamo mga anak. Ang problema lang kini mga anak magtulod-tuluranay. Kung kinsay mo patambal, magtuluranay pagani. Kung kinsay mo bantay hospital. Nidagan ingon na usa ka kadakong pagkakautang nga angay nimong bayran. Ang problema ra ba kay kung mamatay yung ginikanan, mag-away pas mga kabilin, no? Magpinatyanay tungod sa kabilin. So ingon ni ana, kini mga klase sa mga anak, dako kay ning utang ngadto sa Ginoo. Nganuman tungod kay abandonment, wala niya buhata ang angay buhaton. Tama nakabantay magkanana sa ni mitong miong kang nagakumpisal ako. Nakakumpisal ako sa ako mga sala tungod sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. And number sunod ana, kining gitawang natong abandonment, kini background magtrabaho ka unya wala nimo trabaho unya midawat kag sweldo. No, lipay kay kano. Kay hayahay ra kay ka, wala kay trabaho, pero nidawat kag sweldo. Uy, dako kay ka ng utang. Balay ra na nimo. Balay ra na nimo sa mga nagpatrabaho kanimo. Kidahanglan jud nimo ng bayran. Nakaron asa man kamo bayad? Ang kutubag ni ana, ikamatay nimo kanang utang nga imong nahimo, abandonment. Kabalo kag asa mo na bayran, adto na nimo bayran sa purgatorio. Kung dili ka manggani maimperno. Klaro? Swerte ka kung napurgatorio ka pa. Ngano man tungod kay limited raman ang imuhang silot. Kung adto ka sa impierno, unlirized na dito. Unlimited, no? Unlimited condemnation. Klaro ba? So ayaw gyud pagtuo nga kanang imong utang wala nimo bayre. Kanang imuhang pagpasakit o nang pagpasakit nimo isig kaingon, nang hilak na ng uban tungod nimo, utang bayanan. Bayran gyud na nimo. Kung dili man ka makabayad ana dinhi sa yuta, bayran na nimo dito sa laing kalibutan. Kung medyo arang-arang ra, dili kayo bugat, o purgatorio ba? Pero bugat gani ng imong sala na nahimo, dili lang kay usa mo imong ipagkasad-an, kung dili daghan, may purahan nga di na kamuagig purgatorio, mula huskas impyerno. Klaro? No, sumuna nga karon pa lang daan, buhi pa ta, nagsiga pa ning atong mga mata, o nahala. In every time nga makadungog kita sa pagtulunan matag Domingo, pamalandong gamay, hinulsuli kung unsa man ang imong nahimo. Paningkamuti nga imong kabayran ang imong nabuhat aron pag-abot unya sa panahon nga mo atubang ka na sa hukmanan sa Dios, gamay-gamay na lang kag tulubagon. No? Karon ang panahon. Today is the day nga magbago ka, pag-uha na ng kaugalingonan ninyo diha, pagmatgo na sa iyong mga binuhatan,
O kung unsa man gani na yung mga utang-utang din ha, hinay-hinay nga nagbayad. Kaya matud pa sa pinulungan nga tinagalog, ang utang ay dapat bayaran. Manindog.